Kanang mga magtiayon karon nga kasado nga di magkasinabot ang iba padayon gyapon pugnan gyapon para la sa ilang family or Para sa kuha, padayon lang na, basta masinabtanay lang sila. Depende po na sa lalaki o babae. ikaw tama ba na imong gibuhat nga nakigbulag ka nga kasado mo? Kuha, tama ni kay para dili sakit po sa kuha. Kay nakatry na lang ako nga sawa po ko nag-vlog, nakatry na ako nga moatong tag mall ba, maambak kontak ko. Pero nakauna ako sa akong sarili, nakauna ako nga burag mali man eh. Kay siyempre kinabuhi na to. Salam na sa Ginoo na mo nang wala lang kung ikuan. Ako lang gipalipas-lipas. Asa naman putlo nimo imong kinabuhi imo na lang gi putol ang relasyon. Relasyon, hala lang akong gibuhat. Kaya bukuan pa ko, bukuan ko siya. O si kog mandar-mandar siya. Murag wala lang, murag buhay may tabo. Mas may pag ako lang nila ilo. Ang number 1 dia sinamtan na jud sa Mantiayon. Pero dili magsinamtan ay laylo na lang. Dili na kailangan nga patyon, awayon, dumugon. Tapos kung ano ng babae, loy pod. Example, loy pod ang babae o kung ano pod sa lalaki. Sayang, example, yung mana, loy pod kayo na.